Okay. Okay. Pero meron pang gamit aning unsa to ni ngalan ani ma? Blender. Okay. Pero meron pang gamit aning blender. Okay. Basta po ning transformer nga panther. Okay. Gamitan ni transformer kay kining blender 120 volts man ni siya kay naka-design man ni siya sa gawas no sa US. So ang atong kuryente dire kay 220 man sa Pilipinas mao nang mogamit ang transformer. Yan o. Kini ipaubos siya sa transformer og 110 no gikan sa 220 volts no. Pero meron pa ni nga gamit kay ato sa niwa pugo no tanawa o kini siya ni. Okay. Isa. Okay. Guntingon sa ni nato kay gibutangan pa og kuan. Kanang unsa ni plastic. Guntingon ni kay aron magamit na. Okay. Palihog kong tangtang sana naman. Ngayon, ready na tong transformer. Okay, plug na. Kuan sa. Okay, dira. Puson to kay alangan. Saman. Sige, i-plug sana siya dito sa taas. Kani? Ay, ayo. Sayop. Di na siya kay Ritso mo na siya sa 220. Kaya 120 man na 110. So dito na dito isok-sok sa kuan sa transformer. Kini niya siya. Na meron pang gamit. Asa? Dire? Tanawa sa ko sa 1. Bisag asa ana. 110? Bisag asa puros na 110. Dili man. Oh. Here. Ayun. Dayon. No. I-on ang transformer. Man, switch breaker? Yes or no? Sige na. Okay. Nga, kay kuan man ni siya. May kuan na. Ayaw sa. On man to. Silik pa man na o asa diha. Ni chop. Okay, ako pa ikuan gi-cut chop to siya. Isa ko yun siya. Ayan. Great. Samdangan, yun naman siya nga, mura siya baho. Ng of one. Okay. Ano? Gani man siya, i-stop man ni. Off. Naraman. So, i-chop sa ako balik.
Tigli mo awas na ang haki mo. Tangan o water. Dili lang kuan. Milk. Water ra. Ngayon, i-blend na nako. Tanawon sa nako. Uy, wala pa kayo na kuan. Add more water. Okay. Ayun. Blend it again. Nakuha na oh. Yan, butangan na siya juice. Ibutang ani. Dire. Okay. Kuha sa ko. Kalo. Kawas. Meron pa ning gamit. Nice. Then, I will put ice na this one. Anya, magbuhat na po nung no shake. Mang bas disir ka maginana i-off sa atong switch. Asa? Kay sa transformer. Okay. Kay hindi mapuslitan, matusplukan mo to Okay. mo andar man din na. Never get this one.
Then, I will put ice or water. Ito na lang. Kaya wala may ice. Buhat ko guys pa. Nanaon mo guna? Yeah. Na, see? Kuto da yun. Huwag mo ko kabaluan na. Bina ko ritsura nag... Ino? Dili di mo maapil og kaon ang kuan. Kaning sobra ako ning iapil sa cake, carrot cake, magama ko carrot cake karon. Kaon ako. Naman ko sobra ako na isagol sa carrot cake. Naman na to. Wait. This one. Later on, I will prepare na ko og juice, tulo, ang tag sa mi tulo. Then, kaning sobra, ako isagol sa carrot cake. Yay! Thank you for watching. Siktom na. Okay. Okay.